Kadlawa mao ang ikaunom nga Domingo sa ordinaryo nga panahon. Ang tipon na sa pagsugod. Ikaw mako unta nga Dios nga tigpanalipod o kalangbanan aron maluwas mo ako. Kay ikaw ang bato nga manalipod kanako ug ang kuta nga akong kalangbanan tungod sa imong ngalan, panguluhi ako o unahi ako. Palihog manindog alang sa pagsantos ng misa. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo maana ang kaninyo. Mga igsoon, aron kita mahimong andam ning santos nga misa. Maghinulsol kita sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga magagagahon sa tanan. O kaninyo mga igsoon, nga nagalapas ako ug dako uyahon sa una-una sa pulong sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala, akong dakong sala. Busa na namuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel ug mga santos o kaninyo mga igsoon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon.
mag-ampo kita. O Diyos, nagpasalig ikaw pagpabilin, diha sa mga kasing-kasing nga matarong o mga tinuuran. Ihatag ka namo nga tungod sa imong grasya, magpabilin kani nga matarong. Sa ingon, magpakatapos ka unta, magpuyo, dinhi ka namo. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios na usa, hangtod sa kahangturan. Kinotlo, gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Nagingon ang Ginoo, silutan ko ang tao nga motalikod kanako. Ug mosalig hinoon sa mga tao ug sa kusog sa tao. Sama siya sa usa ka kupong-kupong sa kamingawan nga nagtubo sa ugang yuta. O sa yuta nga parat diin walay laing tanom nga moturok, ug wala gayoy maayo nga maangkon niya. Apan panalanginan ko ang tao nga mosalig kanako. May sama siya sa kahoy duol sa tubig. Mukuyanap ang mga gamot niini ngadto sa sapa. Dili siya mabalaka, kunti ginit na, kay dili matagas ang iyang mga dahon. Kung dili muulan, dili gyapon siya mabalaka, o magsige siya pamuma. Ang pulong sa Ginoo.
Kinutlo, gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Corinto. Karon sanglit ang atong mensahe nga mao sa Jesucristo gibanhaw. Unsaon man pag-ingon sa pipila kaninyo nga ang mga patay dili banhawon. O kung dili banhawon ang mga patay, wala usab banhawa si Kristo. O kung wala banhawa si Kristo, kawang lamang ang inyong pagtuo ug makasasala gihapon kamo. Nagpasabot usab kini nga mga laglag ang mga nagtuo kan Kristo nga nangamatay na. Kung ang atong paglaom kang Kristo ani ara niini kinabuhian, nan kita ang labing makaluluoy sa tanang mga tawo. Apan ang tinuod mao nga gibanhaw si Kristo. Ingon nga pasalig na kadtong nangamatay banhawon usab. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo maanaan kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Sa nakalubsong na sila sa pungtod, mitindog si Jesus sa usa ka dapit nga patag kauban sa kapid-an sa iyang mga tinunan. Dito may daghang tao nga gikan sa tibok Judea o sa Jerusalem o sa mga syudad sa kabaybayunan sa Tiro o sa Sidon. Unya mitanaw si Jesus sa iyang mga tinunan bingon. Ulahan kamong mga kabus, kay inyo ang ginharian sa Dios. Ulahan kamong mga gibutong karon, kay kamo pagabusgon. Ulahan kamo nga karon naghilak, kay kamo malipay ra unya. Ulahan kamo kung ang mga taong magdumot o magsalikway o magbugal-bugal kaninyo, o mag-ingon nga kamo mga dautan, tungod sa anak sa tao. Paglipay kamo kung kini mahitabo, o pagsayaw sa kasadya, kay dako ang ganti nga gitagana alang kaninyo dito sa langit. Ay ang ilang mga katigulangan naghimo sa ingon ngadto sa mga propeta. Apanalaot kamo nga mga dato karon, kay napahimusla na ninyo ang kinabuhi nga hayahay. Alaot kamo nga mga busog karon, kay kamo unya kanunay gutuman. Alaot kamo nga karon nga tawa, kay kamo unya magpangutan o maghilak. Alaot kamo kung magdayeg kaninyo ang tanang mga tao, kay mausap kini ang gibuhat sa ilang mga katigulangan ngadto sa mini nga propeta. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.
Kaninyong tanan, maayong good morning. Akong sugdan kanina akong wali sa pipila ka mga pangutana. Mailahan ako kung unsay inyong style pinaagi sa inyong tubag. Unsa may ngalan sa pagkaon nga tinadtad, brown-brown, o init, humot, maayo iparis, o puto. Dinuguan. Unsa may ngalan sa karning square-square, unya kung malata-lata na pagkaluto, mahimo udyog-udyogon. Unya ituslob o ginamos, perting lamia. Bright mga hinistahon. Sa mga bata, unsa may ngan anang pagkaon nga nay hawiranan nga ituslob sa gravy. Chicken joy. Unsa may ngalan sa pagkaon nga mga utanon sa gulon, ibutang sa tubig, butangag loy-a, mahimog subakan og buwat. Lauoy, aptik ang mga tiguang. Ako mong gipagutom nga numan ay namay panultihon nga nagaingon ang labing nindot nga paglami sa pagkaon ang kagutom. Mabitaw mingon ng mga French, hunger is the best seasoning. Bisan pagtabang, bisan pagparat, bisan pagdukot, burot, kung kita igutom. Mas maayo kuno nga, ingon na to ni ini pagatanawon ang mensahe sa Ebanghelyo. Di o ingon sa Ebanghelyo, bulahan kadtong igutom, bulahan kadtong nagantos, bulahan kadtong naghilak, ingon lang ta, saman po na padre. Orang magway mo angay anak, ang ipasabot ni ini, na ang usa ka tawo nga naa sa kagutom, nga naghilak, naas sa mga panginahanglan, dali nga mosampit sa Ginoo. Di ba ka ng mga tawo nga hayapay, na atanan, mayong lawas, maayo o kahintang, kunya, intak ang pamilya, usahay, murag tagsara manguros. Tagsara mingog, Lord, tabangi ko. Kay para kanila, hupong na ang tanan. Mauni ang angay natong tanawon sa atong kinabuhi. Makinhanglan yun in good times and in bad, for better and for worse, ngaylo na sa Ginoo sa atong kasing-kasing. Pero kini usab mahimo na tong sabton sa lahi nga paagi. Unsa may gipasabot sa Ebanghelyo diha sa pag-ingon, bulahan kamong mga kabos, kay inyo ang inharian sa Dios. Ingon po tadadon, pati di ko muangay anak, kay nakasuway na kong padung sa kagbilangan, magmotor, pagtanaw, pastangki, way gasolina, jamo ko itubel, bulahan day na. Padong ko maglungag, unya pagtanaw pa na sa butangan ng bugas, tunga nagtasa, lami day na. Ang punto ni ini, dili kanik konektado sa kawadon o pagkauyamot. Kanamimon tagkabus na espirituhanon, ang ipasabot ni ini, nga dili ka attached sa mga butang material sama sa bahandi o katangan. Muna giingon sa usa ka manulat na kani kunong Beatitudes nga ginsutan sa Ebanghelyo, mo ni road map to happiness. Hindi mo tagsaon nga mong palipayod na taan na padre. Kaya bang mong ngano, kung dili ka attach pananglit, daghang ka kwarta,
Unya karon tulo ka bangko ang imong gibutangan. Sus kay napurdoy man ang usa ka bangko. Ug attach ka sa imong bahande, hilantan ka usa ka buwan. Kay mag-uul man kag muna kay nawa naman imong kwarta. Pero kung dili gani ka attach, memang ka maningkamot gud usog. Ato na nang ilit go, sakit-sakit na nasdughan, move on. Di ba? Malipayon. Or kung pananglit, namo yuta nga gibahin. Unya pag unda-unda pa, ang imong bahin, giprinda sa imong igsuon. Kung attacks ka sa maong yuta, kung sa may imong buhaton, imong duntan ang imong igsuon hangtod sa lubnganan. Malipayon day ka. Pero kung dili ka atas, sige, naman po ng karma, tagaan lagi sa Ginoo sa laing paagi, move on sa buhay. Di ba? Malipayon. Mauning mo nag-roadmap to happiness. Ikaduha, gingon din, bulan ka itong giguto, santimaan ko, o watay pamahaw, magkarap-karap na matay ni kalas 10. Ang ipasabot ni ini, kana bang kagutong sa kagawasan sa hustisya o kaluoy sa Diyos. Pananglit, ikaw nagpuyo sa sala. Di ba kung ikaw nagpuyo sa sala, na kay taong gilimon, na kay nakuhang butang, nga gasigi kat konsensya, kung sa may dibati nimo, wala kag gipriso, wala kag ulipon sa sala. Kung sa may buhaton nimo, mangayon kag pasaylo, mawa kaning tanan, mahimo kang gawas nun. Sa ato pa di ay, kung ikaw mahimong gawas nun, mas mahimo kang malipayon. Kani ikatulo, mga di thrilling, bulahan kadtong naghihilak, susantimaan, kung panulit imong bana, imong nakit-an nga, nangita na mag-224. Kapusing-pusing og tato nga na. Di pa rin ka mo hilak. Bulahan din na. Anong bulahan man ang naghilak? Bulahan kay ikaw na igugma. Kung namatyan ka pananglit, maghilak ka. Sakit. Pero bulahan ka, kay gihigugma nimo ang imong ginikanan o minahal nga mutaliwan. Kay dayag lang ang taong nagmahal, bisan pagmupati o kasakit na ay kalipay na dili ikag-aso. Mo ni mga igsoon ang angay na tumuluman sa Ebanghelyo. Anong gitagaan man tag roadmap to happiness? Usaray tumong sa Ginoo alang sa iyang pinangga o minahal ng mga nilalang. Na kita makabaton o kinabuhi na malipayon. Hinaot pauta. Nagatuo kami sa usa ka Dios nga mahan magagagam sa tanan, magbubuhat sa langit o sa yuta, o sa tanang mga makita o dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa amahan sa wala pay katuigan, Diyos gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak nilibinuhat, usad kinaiya sa amahan. Pinaagi kaniya na nahimo ang tanan. Tungod ka natong mga tao, alang sa atong kaluwasan. May kanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya na may lawas, gikan ni Maria na ulay o nahimong tao. Tungod ka nato gilansang siya sa krus, sa sugo ni Poncio Pilato. Nag-anto siya na matay bilubong. Sa ikatulong adlaw na banhaw siya, aron matuman ang kasulatan.
misaka siya sa langit, o nagalingkod sa tuo sa amahan, mubalik siya nga mahimayaon, aron paghukom sa mga buhir sa mga minatay. Kaniyang ginhari ang walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoong maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak, dungan sa amahan ug sa anak, isimba siya gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Narila kami sa kabunian, alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay, ug sa kinabuhi sa maabot ng kalibutan. Amen. Naghulagway si Jesus kung kinsay tinod na naa sa kalipay, o kinsaw sad ang angayan ng kaluyan. Mangayong kitagikan kaniya nga kita, ug maniya dili sumala sa atong tawhanong sukdanan, kundi sa iyaha. Umingon kita, Ginoo, lungga ang among pag-ampo. Alang sa simbahan, nga mutuman sa iyang misyon sa pagdapig sa mga kabos, mag-ampo kita. Alang niyatong mga gigutom, nga ang Ginoo maghatag kanila pan sa kinabuhing dayon, ug magdasig kanato sa pagpaambit sa atong matag adlaw nga pagkaon ngadto kanila, mag-ampo kita. Alang sa atong lawig sa pagtuo, isip usa ka simbahan, uban ni Obispo Alberto ug ni Father Lito Giangan among Cora Paroko, masinati nato si Kristo pinaagi sa atong gagmayng simbahanong katilingban, mag-ampo kita. Nining tuig sa yubileo sa paglaom, mapakita unta nato sa kanunay ang atong lawom nga pagsalig ug malaumong pagtuo sa Dios, taliwala sa mga mangitngit nga kasinatian, ug manglakaw kita nga nagkahiusa paingon sa amahan, mag-ampo kita. Nga madangat nato ang atong gipangandoy nga kalinaw alang sa tibuok kalibutan, mag-ampo kita. Nga ang walay katapusang kahayag sa kaluwasan, magdanag kanila nga namatay na, mag-ampo kita. Ginoong Jesucristo, buot ikaw na musinati sa kawanon, kagutom, kalisod o paglutos, kumawi na sinati sa daghang tao. Atagi kani sa pahat sa kabag-o sa imong kinabuhing nabanhaw, ug himua nga ang among kinabuhi nga magpadayag sa imong kalipay na imo kami gitawag. Kay ikaw ang among Ginoo hangtod sa kahangturan.
ng ako inyong sakripisyo. Dawato nun ta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. O Ginoo, maglimpyo magbago unta kanamo kining halad, ug himuak kini nga hinungdan sa ganti nga walay katapusan. Alang kanamo ang magtuman sa imong kabubuton. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinagi ni Jesucristo nga among Ginoo, kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatapos sa pagpakatao, gikan ni Maria nga Birhen. Nagpasakit siya sa krus ug giluwas kami niya, gikan sa kamatayon nga dayon. Ug sa iyang pagkabanhaw, mihatag siya kanamo sa kinabuhing walay katapusan. Uban kanimo hangtod sa kahangturan ug busa. Uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay puno na pag-awi. Santos kayo ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga kasa. Aron mahimok kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya pan, mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an miingon. Dawata kini ninyong natanan o kana, kay kini mauwang akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usap. Mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an mingon.
dawata kini, o Panginoong ka mga tanan gikan niini. Kay kini mauwang kali sa akong dugo, sa bag-o tunhay na kasabutan. Ang dugo ngay ula alam kaninyo, o alam sa tanang mga tao. Aron ang mga sala mapasaylo. Buhatag kini aron paghandong kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandong sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalat kami kanimo Amahan. Niringpan sa kinabuhi ug kali sa kaluwasan, nagapasalamat kami kanimo. Tungod kay imo kaming giisip, nga angayan nga moatubang ug moalagat kanimo. Himuan nga kami, nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkaiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibok kalibutan. Himuang nga mahimpit kami diya sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Alberto among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadaan silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kami tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinanggi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, dihatag nganha kanimo, makagagahong nga Amahan, diha sa usa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita sa Amahan atong gamiton ang mga pulong pagitudlo kanato sa atong manunubos.
Mangayo kami kanimong Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daptan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala o mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles ang kalinaw, ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. O sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa. Ikaw nga buhi o hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maana ang kaninyo. Ato karong ipakita nga atong pag-inig suunay. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawangtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang hidapit alang sa panihapon sa Ginoo.